Hello mga kamags, this is Angels TV. Welcome back. Karon atong pagka-reaction na pod ang kang Angel nga cover baliga pon nga gikanta sa Tones and I. Ini nga kanta mo ang Dance Monkey bali. Tanaw na to kung unsa ang pag-cover ni Angel ani o unsa ang iyang pag-interpret bali. Kay mo magid. Ini nga kanta paspas. So na pagkakuan pero tanaw na to kung say dating bubalay sa pagkanta ni Angel. Tanaw na to, sige, hindi na ito magdugay. Pero sa mga bago dahil nga wala pa nakasubscribe, so ganahan mo sa atong video ngayon ani, subscribe na mo, hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga ating upload. I-like na lang po para rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ani. Okay? Sige, kita magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Wow, pusog ang piano po do. O keyboard. Kawig tingog mo yung Angel, no? Sa kining iyang pagkanta ba, Angel, murag baliwara, no? Murag normal na para sa iya, yung hinambiran na balik. Sabi yung pagkanta po, murag paminaw ba nga easy na kay pa sa iyang kuan, kabisado, hinoon, kabisado na siguro ni kay apel lagod po ni siya lagi sa banda lagi. Dahil ta. Okay. Oh. Nisirang pianista ba? Apa kayo? May pagka-rock siya, no? Rockist na gini si Angel yun. Wapo po yung pagkagitara po. Walang nakita ang ilang lead guitar, isa o ang bass. Okay, guwapo so gitara lead. Ilang lagi makita lagi na to. Murang gikuan gina ba si Angel lagi na gikuan ba sa video ba? Tanawa ra ko daw, maminaw na sa gitara ba? Nawag the takes ra.
Okay. Normal lagi kayak saya eh. Oh. Okay. Wapo sab kayo. Okay. Tungog na po na to. Grabe ka nindot yung grabe ka. Kuhan ka sa Angel mo kanta gito eh. Pura na professional gig kayo ba kay. Professional gid ba kay. Kuhan ka ng normal na sa iya ang pagkanta bali. Oh. Sayin ka nagkanta ka ron no, naghinambid ra. Sunod pagka nagkuhan instrumental siya nag-text. Oh, grabe ka normal na kay sa iya. Oh, murag kabisado na siguro niya nagkanta ba kay murag normal naman sa iyang pagkuhan. Nindot kayo sa mong kanta yun. Kana yun, nindot sa mong kanta. Nindot yung tingog. So, usap po sa kuhan, ang ako lang nakuhan karon nakita bali. Dapat apil to ang katong bass guitar nila o ang katong lead guitar nila. Oo. Isa ka gitarista kay bali wala man gud dito nakita gud. Murag kinigin nga video. Murag para ragi ka Angel bali dito nakapokus permanente ang kamera. Oo, wala giapil lang kuan sa ubang banda bali sa mga member ato. Pero makana ko ba nga kana ko sa Angel usa pod ato nga time kay kini sa pag-record nila grabe na sikat man ni Angel yun. Oo man ang cameraman to permanente sa iya. Ambot kung kini nga banda mao ba gining banda gid niya nga magtugtog bali sa iya. O apil bagid siya sa mga gig bali o sa mga concert bali nga pagkakuhaon ni nga siya nga banda. Siguro siya may singer yun si Angel bali. Kay nakakita ko sa atong sa video atong niagi atong video nila nga nakadaog sila sa Battle of the Band bali. Oo. Kini man El Puerte man punto nga band bali. Sila man to. O siya membro gini siya siguro ani. Diba? Sige. Sa inyo kasulti sa atong video karon. Nindot kayo. Diba? Comment. O sa mga bago diha nga nakakita nga wala pa naka-subscribe, kung ganahan mo nga ni subscribe mo. I-hit ang notification bell para ma-update mo sa sunod na video ng ating upload. I-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ibang mga taong wala pa kita ni. Okay? Sige, di na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Ini si Injans TV. Proud Bisaya. Peace out.